Walay gale warning nga giluwatan ang PAGASA dinhi sa Central Visayas apan gidid-an sa Cebu Coast Guard ang mga gagmayng sakayang pandagat nga makalawig nunot sa kadagku sa bawud. Ani ang report. Walay pagkanselar sa biyahe karong adlaw sa mga fast craft ug ferry sa Angasil Port sa Mactan nga mohatod sa mga pasahero ngadto sa Olango Island ug pabalik. Apan gipahibaw sa usa sa mga operator sa ferry nga kun padayong masinati ang kusog nga bawud ug pagpanag-om karong adlaw, hayan sayo-sayuhon nila ang cut-off sa last trip. Kay sama mga ingon aron nga dili jud kay nindot ang panahon, naay posible nga sayo ang last trip. Then basin mas stranded na sila dinhi, mao na among gina-recommend sa ilahang nga dili jud sila magpagabi sa ilahang lakaw. Samtang gipahibaw sa usa sa mga island hopping operator sa Lapu-Lapu City ug Cordova nga si Mark Ramirez nga tungod sa di maayong panahon, gikanselar nila ang mga naka-schedule nga island hopping trips karong adlaw. As of yesterday, ako nag-inform akong guest na kinapoy to ako boat trip punta today. Wala na nako palahusa. Then I offered refund or reschedule. Matod sa PAGASA, easterlies ang nakaapekto karon sa Central Visayas. Hinungdan sa nasinating pagpanagom ug katag-katag ng mga pag-uwan. Ug bisan kun atuara sa Luzon nakaapekto ang hanging amihan, apan matag karon og unya, masinati ang kalit nga paghuros sa hangin nga delikado sa mga gagmayng sakayang pangdagat. Moderator ra pa to ang kadagatan, no? Do wala ra tay issue nga gilwarning din sa Central Visayas, pero baluron gyapon ta. Ang naaray gilwarning din sa mga eastern portion sa Visayas, apil na niya kaning Eastern Samar o sa Samar. Alas 4 kagahapon sa hapon, miluwat og notice to mariners ang Coast Guard Station Central Cebu nga nagpahibaw sa temporaryong pagsuspenso sa biyahe sa mga sakayang pangdagat nga 15 gross tonnage pa ubos. Gipatuman kini hangtod karong adlaw. Samtang ang mga dagko-dagko nga mga sakayang pangdagat nga gitugutang makalawig, gipahinumduman nga magmatngon nunot sa di maayong dagan sa panahon. Until makuan siya, okay na ang weather, ma'am, balik. Mag-issue kami og lifting of suspension, ma'am. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.